Ayo. Brad? Brad? Ayo. Ayo. Brad? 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 Oh my tao. Bih, lausur ko. Hain mo ni si Brad? Oh, Brad! Kung ko ni? Sige, Brad. Kanina ako nampit mo. Hindi ka. Ano sa duyan, Brad? Piyong-piyong ginagmay, Brad ba, nga pawa sa duka. Mao, Brad? Matay, Brad. Huwag daot mo ka, Brad. Mao lagi, Brad. Hindi kaliwatag daot, Brad ba? Inani gini, Brad. Liwat mo tag daot, Brad. Oo nga, Brad. Pagika no, Brad. Porting tambuka ni mo. Kaya karon pagbalik ni mo, porting naman iwangan mo. Mao lagi, Brad. Problema ko kay ni daot mo noon. Kapila de ka mukhaon sa sakadlaw, Brad. Ay daot makagtamad. Kaluoy sa Ginoo, Brad. Sa pamahaw, Brad. Katulog mo kaon, eh. Ano nang pirti na kong daota? Aw, ang kanang ako, gid, Brad. Kanang katulo, Brad. Tingura na ako, Brad, eh. Mao na yung nung Brad. Nga ni daot ni tagmaayo, Brad. Aw, inani gini, Brad. Kaliwat man tagdaot, Brad.